Grabe mo, Ate Mas, mama. Dili, pastor. Dili, pastor. Ako galing sa inyo. Ay, lang kong tawagag, pastor, mama, please. Pagpagumangko naman ko mo. Ay, dili, pastor. Kinalipay, dyan ko. Ano nalipay, guys, mama, please? Nabuutan ka. Ha? Ay, kung saan na dyan ko sa una ba, no? Ha? Malipay ko, muadto na ko din eh. Kay kada adto na ko, ma-feel yun na ko nga special ko. Naman ako magigagaw din eh. Bahala mo, basta ako feel na ko special ko. Kaya kada adto na ko din eh. Hindi ba sur? Di bangko, di pagkaon. Muni ang usa sa karakter ni Mama Bless eh. Nga di na ko malimtan. Kana bitaw pagka maabi-abihon. Putagad yun na siya. Ikaduha nga gabatasan ganahan ko ni. Bisag na ibalatian, di may bawan. Kay magsige mangyapog liw-liw katubitong December. Ako sa mga Mama Bless. Isa nga, di, naanay doon siya ba? Mura ka na kaingon po ko ba nga, nindot kayo bitaw ng espiritu ha, ipamana ni mo sa mga taong katong sigirag katong. Okay, dali siya, di, murag dili na sa matong, magsige na lang trabaho. Ako mo po nang makita. Kaya tanawa kong mga igagaw. Oh, di po ni mo mga healthy po ng mga anak ni Mama Bless yun. Saktong page ba? Kaon yun nila eh. Skalay, Latome, Jason. Kami, gagmay me. Kis mama naman sa dinar. Niya kay sa una din eh. Malingaw ko ng pato din nila. No? Kay nagluto pa ko ni si Mama Bliss eh. Libre ang sudan. Kuyaya ni mga anak ni Mama Bliss eh. Mga tugis ko lang. Mupili lang ka din sa karindira. Tukto ko na. Ting, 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 ting. Kani nga sudan. Kani. Pagkanito ta. Ikaduha nga batasan. Kining gipanganlan mga kaigsunan. Aside nga matinagdanon, maamumahon. Mao naginganlan na mo siya Mama Bless eh. Kani ginganlan na mo papalulong. Oh. Ha? Sama sa akong giingon mga igalag mga kaigsunan. Magisgot na gani tagkamatayon walay bisan usas ato karon makapaniguro ni makahatag og kasiguruhan kitang tanan manghunaw. Sa dihang gipangutana si Pedro, kaila mamong Isus unsay gingon ni Pedro? Wa may kailana. Sa dihang gipangutana si Judas, dili gihapon na nakaila kay mao bitaw nang iyag yung nahatag sa pagbaligya si Ginoong Hesus. Ang kamatayon sa usa ka tawo mga igalag mga kaigsunan, walay makapaniguro nga tawo. Mao gini atong timanan. Muna karong gabi eh, kamong mga minyo, pangutanan na nadaan ninyo yung banang kasawa. Paniguro yun mo. Dad, mami, o kinsay maguna na to, isaad ba ni mo nga di nagyog ka mangitag lain? Matubagon mo na, di ko kasyo. Muro magnaigiandam. Ha? Murag pareha sa itong istorya mga kaigsunan, bagong kasal. Lipay, grabe mga kabisyuso ang lalaki. Kami kabisyuso ko, tanang bisyungan li, tanang bisyuso sa kalibutan na niya. Pati chicks na. Bisan si Rog Manok, patulan. Chicks man. Nagmay manok. Ingon na siya, minyo na ta. 1 week before silang kami niyon. In siya nga, ingon na mabay, manigurog yung kumahal. Chicks boy na bagay ka. Pasig pag minyo na to ba, mulos yang nako, buwi pa ko, gipatay na ko nimo. Kasi di na may tabo, pagkasal kita. Ikaw jud akong love. Natando po ng babae. Pag umano kasal, before sila naghimo silang first night, nangutanag yun ang babae, mahal, sa dili pa na ko itugyan ang tanan na kong kaluluwa nimo. Ihatag ang tanan nga way sapon-sapon. Mangutan ako, unsa may kaya nimong biyaan? Ingon ang lalaki, nganli tanan, kay mutubag kog biyaan ko na. Isigarilyo, biyaan. Ayan yun, excited naman siya mag first night. Addiction, biyaan. Pornography, biyaan. Inom, biyaan. Barkadang bad influence, biyaan. Ang imong trabaho kako, kinsa piliw nimo? Ikaw. Lipay kay siya. Last na pagpunta na, unsa pa may kaya ni mong biyaan? Ikaw, pwede ta ka biyaan. Pilaw naman po. Diba? Igsoon mo sugot kag sa dili.
ang tao tama bitaw ng kanta karon rabi I don't know nakamarad man mo ng kanta kanang kanta bitaw lang nga kung wala kang pera wala ka ring kaibigan nasabtan man nato maayo karon bitaw kanang nagtubo ang akong edad nagka-open ang akong una-una mga igala, mas nasabtan ako nga nganong gikanta nas composer. Kay walay bisan bana, asawa, best friend. Nganlin yun ang mga pinakadabis nga mga fantastic word. Uy, ikaw ang best friend. Na ako sa kasaki, na ako sa kalisdana, na ako sa kalipay. Tinuod na iniuman, pero sa kamatayon. Kinsa may bana nga ang imong asawa himatyon, muingon ka, till date duas part, magdungan kita ha? Naabaw ha? Uy, napasiguro yung mga asawa nga, umingon pa nga. Hapit na, basig umingon pa ng mga bana nga. Ingat dito ka ha, musunod ako. Kaya napaisa diri. Uy, magandang. Ha? But I want to tell you, sa dihang gihimo sa Dios ang kalibutan mga igala, there is something that God wants to know us. Gusto niyang ipabalo, usay na. Genesis Kapitulo 1, versikulo 31. Usay gingon niya, for everything that He had made, it was very good. Mama bless, He was very good in the sight of God. Amen? Amen. You are very good in the sight of God. Amen. Pagkanduta. What makes you bad? It's not because of your personality, but it is because of what you have done. Ano bitong imong mga binuhatan sa among balay, di yun may musulti sa among anak nga, bad ka. Dili, dapat yung imong isulti, nakabasa ko, bad ang imong gihimo. Kay walay tao mga kaigsuunan nga nahimong dautan nga walay corresponding nga binuhatan. Nganong makaingon man kang usa ka taong dautan? Kay usa to isulti, sige magparigarilyo. Diba? Murag maato na yung magkuhan ba? Nganong ang isa ka taong dautan kay nangawat man siya? Naagyoy uban nga binuhatan. And I want to tell you also mga kaigsuunan. Munang ako nakaingon ko ganyan samtang naglingkod ko. Ako arapon ni pero ako nang i-share sa inyo ha, ako isulti sa inyo ha, pag binuutan yun mo, before tang mga matay, akamulay una, before mo mga matay. Oh? Kaya bitaw, I don't know ha, may imagine yung literal ba, kaya bitaw, kitang tanan, mga matay, magyutang, musugot kag sarili, di ba? May pa ang loan, kay pag-ingon sa loan nga, katong nag-loan, giloan, bitaw na ko ng sakyanan, nag-loan yun ko, lokdog bayro nun. Pag human ako, o impas, nakatry na magkag-loan joke. Pag umagimpas, o sa isulti na yun, Sir, may makitingog ba? Sir, pwede ba ka makarenew? May panangloon kay pwede ba kami ngog-decoy? Pero dinhi sa kamatayon, walay pwedeng muingon nga di ko. One time, yung istorya namin na mamablisi, atong December lang yun, yung kumamabless, pagpahulay na, kalita sa gingon, Mon, hilakon po to siya. Tungod siguro siyang gibati, depressed na kay siya. Ay, dudo kung sige pang bati, mablisi kay murag. Kuhan kay siya. May stress, good biya ka. Kung sige niya, Mon, mahadlok pa kong mamatay. Ako pong giingnan siya nga, no man, naguna-una, di kang mamatay ka. Oh, sa diling magudmon kay, oh, tarawa, sakit na po kong tail. Niya, mahadlok ko, basig putlon po niya, basig musaka mo na. Eh, ko ayaw, sige, guna-huna niya. Namo na pag-adtog yun ako sa ospital, pagkita na ko niya, usag yun sa akong gihunghong sa iya ha. Ako yung giingnan si Mama Bliss eh. Mama Bliss, release and be at peace with God. E nga naman mga kaigsunan, kining atong kinabuhi, kung ang atong kinabuhi, mas puno pa ang mga binuhatan nga mo-attach diya kanimo, sultian ka, ang imong kamatayon, dili yun mahimong bililhon. Aron siguro, daghan ang makahinumdum kang mamablisi tungod sa iyang pagkamay. Muna yung unang Diyos. Everything that I have made, it was very good. Tanan nga gihimo sa Ginoo, maayo. Maayo kaayo ka. Paghimo sa Ginoo sa imo, gipurma ka sa taguangkan mga igsuon. Gikan ka sa abog, nya gihuypan ka sa Ginoo, diha sa tiyan sa imuhang inahan, ni gawas kang maayo. Pero mo yatong bantayanan kay habang gakadako ta, usahay madalahig ta sa tsunami sa kalibutan. Nay usa ka pilosoper, ingon ng pilosoper si Napoleon Bonaparte or Alexander the Great now.
It was Napoleon Bonaparte. Ingon siya, when I die, kaning iyang lungon buslutan niya diri sa kilid. Oh, dito po speakers niya, ingon siya, kamong akong mga followers, ipagawas gyud na ninyo inyong akong kamot o niya ibuklad. Ingon ang iyang mga sundalo. Ano sa mong utok buhi pa ka ba pero kuwang na. Dito kaning akong kamot sirado lang na diya sa may tiil, ibuklad. Unya, diri sa akong uluhan invita ang pinaka-the best nga doktor. Pinaka-the best nga engineer. Tanan nga tao sa kalibutan nga pinaka-the best. Sa akong pag-adto sa sementeryo, sila'y palukduha. Kung sa mga itabuhan, hitabo mga yun na igsuon. Lukdo ang mga ilado kay mga tao sa panahon ni Napoleon Bonaparte. Paglukdo niya, nagbutang din siya note before siya namatay. Iya na din giplano tanan. Kita igsuon nagplano na ba? Ha? Nabatay mga planos itong kinabuhi. Imo abot man gyud ani. Oh, nabatay mga kung sa itong pagplano, sa color sa imong lungon, sa madlok ta na ba pero ay so po di ta ka pangandam. Oh. Oh, ako ingon bitaw to kong amigo, ikaw mon og mamatay ka mon unsa may plano sa imong lungon, di ko ganag puti, di ko ganag itom. Unsa may ganimo? Rainbow. Oh, para colorful. Oh, ako kung ingnon ako, ingnon po nga ipapink yung maayo ning akong aping ha? Para murag Pikachu ba? Oh, parang gasinag-sinag. Nagsulat siya letter nga nagingon, there is no greatest physician to heal your disease. Munang iyang gipasunod dito. Ikaduha, there is no greatest architect that can build your future. Wala. O ang ikatulo nga yung gipasunod ang negosyante, and there is no greatest investment that can save your life from dying. Bisan pa rin unsa kadragan ang atong kwarta igsuon, why makapugong sa kamatayon? Ang pangutana, Pastor, how can we stop death in our life? How will you stop death in your life? Simple. Balik tas Biblia, nag-iyon ang Biblia. And God saw everything. O nakita sa Dios nga ang tanang butang maayo. So ang solusyon sa Biblia, walay laing makapaundang sa kamatayon diha kanimo kundili si Ginoong Hesus nga maurapoy mag-uli sa kaayo. How I wish. Pagtanaw na ko sa iyang tiil, putol. Niya kung gingnan si kalayo, kaya mamanay sa kabantay, yung kulay, nangitong na po diyang tiil. Hingko nga, delikado ni mamurag, bugado rin. Pero kining tanang mga balatian, sa pagbalik sa Ginoo makigsunan, ni usa ka indicator. Ilhanan nga naa kay balatian, dili nimo makita. Kaingon ang Dios, ibalik niya sa pagsulti kanimo, my son, my daughter, everything that I have made, it was very good. Maayo yun. Kung kamoy pasultion, istorya na yung papalulong. Gusto talaga patay, kaya naman sa matiyan. O birthday ni, birthday po. Dito sa matiyan, istorya na ipapili po sa papalulong. Pareha yun may gunauna. Ang gunauna niya, mupahulay na lang yun ng akong asawa kaysa mag-antos. Unang ang kamatayon ng mga baglisam ta magkayunta, sayang. Pero maayo para sa iyang asahin. Nga naman, makapahuway siya, di siya mag-antos, unya bisan kita nawad-an o ginahan, nawad-an tag ipanganlag mamablisi, nawad-an tag inahan, nawad-an tag igsuon, nawad-an tag silingan, apan ako musulti kaninyo. Ang balaang kasulatan nagsulti nga inigbalik sa Dios kini bad man di man maayo yung kamatayon, musugot ka sa dili, di yun na maayo ang kamatayon, pero yung ng Dios, it was very good. Ibalik niya nga pagbalik na to sa langit, ingon ng Dios, dili ka na makulangan. Naiuban sa tuwadre, kulangan man taga-tensyon. Ha? Unsa man ang kulangan ng atensyon? Special child. Ha? Diba? Kaya nga itong bana, wanay panahon nato. Ang imong asawa, wanay panahon. Ang ginikanan, wanay panahon. Perting kulanga. Kaya nga naman,
Iniguman sa 8 ka oras nga trabaho, mosulod ang kagabion. Dili po ka pwede nga, wa kay tulog-tulog, kay dali na po kang magsakit. Kulang tanan nga naa diri sa kalibutan. Apan sa pagbalik sa atong Ginoo magkaigsunan, wa nagyoy makulangan. Amen? Ni makulangan patas ginhawa. Ni makulangan pata sa supply. Ni makulangan pata sa presensya. Ni makulangan pata sa panahon mga kaigsunan o mga higala. Wa na'y kulang. When God will come back for the second time, ang kamatayon will never be found. Dili na yun ni makita mga kaigsunan. Muna ako isulti kaninyo. Ning gabi una. Paghimo mo maayo, nga ikalipay sa atong Ginoo. Kaya sa panahon nga mawad-an tag kinabuhi, dire sa lubnganan, mga igsuon, mga higala, di na ka pwede mag-ampo. Di ba nihilag man ni sa life? No? Kung naghimo mig serbisyo dito, nagtulo ang luha ni Mama Blissy. Oh. Kaya ang last mawala di sa tua, kining atong pagdungog. Kay dinis kamatayon igsuon di nakakasulti pagdayeg sa Ginoo. Di nakakasulti og mga maayong butang. Di nakakahimo og mga maayong butang. Kay ang tanan nimong himuon nga maayo sa kalibutan, mahimo na lang ng attachment diha sa imuha. Muna na kong pangutana karon sa itong kinabuhi. Kung man moabot sa punto nga schedule na nimong mawala sa kalibutan, how good you are. Unsa ka ta ka maayo? Ha? Unsa ka ta ka maayo ta sa ubang sa mata sa ubang nga tawo, maayo pud ba kita igsuon sa mata sa atong Ginoo? Kaya ang Biblia nagsulti man gyud. Sa Lucas 2:52, ang Ginoo nahimuot ang tawo ug nahimuot usab ang iyang aman. That's why when Jesus died, even though the world left him, the Father was there. Oh. Bisan pagibiyaan ang Ginoo sa tibuok kalibutan, wa gyud siya mubiya dito sa Kalbaryo sa krus. Kay nakita gyud sa Ginoo mga higalang magigsunan nga ang iyang kamatayon duna gyud ni say kadaugan. Mangutana ko niyo, unsa may kadaugan sa kamatayon ni Jesus? Ha? Unsa kadaugan? Sayo na kayo, ikaw ug ako. Ang atong kaluwasan, kitang tanan, muagi gyud ta gipanganlag luon. Pero ingon ang Dios, sa akong pagbalik, ako mismo ang mupukaw kanimo. Sa una, naman niya akong asawa din eh. Oh, dara akong asawa. Alive and kicking. Sa una, kay one month, ramay ka na mo ani. Yung 1 month, kaning 1 month imong gap. Mura po mo 1 month sigaway. Yan rin kadadlaw ba? Ako, sa una, katong akong mama bibi, kuya kitong mamukaw sa una, hilong. Pero maglagot na po to, kusog na. Pero sugod na akong eskwela, kuya kitong mukaw, alam nyo ng mga mamagod. Dawat man to na, mama, mata na, late na, batay, bubungay ka sa iyo, kay kurmata ba? Pero nagkadugay mo rin, abot ako high school, tingala ko, wala naman ko alarm clock. Tuwan ako mama, tuwan nito ng laba. Yung kakuha siguro sa teknik ba, murag dali ko matigo kaning Raymond? Sumugong ko? Dito, manglaba. Yung mayon na ko mama, una na ko ninyo. Yung ako ma, di mo na lang sala. Ang lugay ka nagmatri, pwede ka mo, tiya. Sa'yo, maliit ko. Moto, pag abot na ko mga kaigsunan, nakaingon ko sa kong kinabuhi na kayo, hala. Apo rin ni siya, punto niya akong ilahan. Ay punto. Magtawag na ganyan akong mamab. Dili na sige og istorya. At ang hilumag yun. Wala, mo itong pag-abot o college na ana na pugog hinilom. I don't know, kani sila. Kani si Kalay, kani si Tommy, murgang wa kapuyo sa balay, si Janjan. O si Pidjong. Halos tanan niya ako mga gagaw. Dito ni.
Oh, dito ni sila sa balay, dito ni Zona. Perta na mong bibuhan dito. Jason, apil pa na, wrestling ni na dito. Dagag mga liog na nga bali na mo ng duha kay Big Zoom na sa Zona, ako si Misteryo. Di magtandem din mo na ulit, bispinta. Ha? Inambagay ba sa kay, gwapo kay to mong salog dito, kay Kahoy, ugbok ang ulo, hila kiniguli. Daw igo ni mama daw saka kita pangan ko nilang Jason o Raymond toks lamon man nilang Jason pak nya may Jason duha ta at duha mo tuo oy nya nga mong gituo kay payat pa sa mga pagbunda ito ko pay hilak kay wrestling ni 1 2 3 daw dayon way hilakay wala bugtok ng lawas para kay Jason dito kami may nagbispil na kay gikan first year hantod fourth year kami ang nag-uban dito na sila. But what I want to share mga kaigsunan, there is always power in silence. Siguro, you don't know, the last word Mama Bliss spoke to Jesus Christ is forgiveness. Murag presa itong sumasara ba? Di ba? Kamo, nakabantay mo sumasara? Grabing luya, muna ako isulti sa inyo igsoon. Samtang wa pagibali ng inyong matagbalay, tultulig yun ninyong simbahan. Nami itong duhultag simbahan, ya di katultul atog simbahan, madugay yung balay, ibalhin na, ipalayo na simbahan. Kay katunay na itabo, katong naka-survive nga batanon, unsay gyud niya, ang irag yung nadungog, sulod, ilalong atumbas. Lord, pasaylo ako. Anawa na? Asa may kwarta niya? Wala oy. Baliking masara, upiri kwarta. And that's how, iyon ng Diyos, nganong gialaw na sa Ginoo? Because God wants to know, God wants you to know, gusto may mawan sa Diyos nga walay makakumpara sa kaayo nga pwede na kung ihatag ka nimo. The world will give you security, the world will give you pleasure. Pwede ka mong palito sa gusto nimo. Ikaw ang pinakailano dres mo kayo kay dato kay kadagang kay kwarta or unsa pa imong naangko dinhi. But I want to tell you, that's not good. It will make you bad. Ingon ng Dios, it was very good. I will be the one to tell you, it is good. Watong ni chat ko sa iya ha. Ito siya apelido ato. Ako gusto siyang itambagan kay nagabasa mo to yang story. O di ba yang girelate unsay naitabo ni sakay siya nangihi daw siya iya pang gi-flashlightan ang na-landslide tagoy-tagoy siya dito adto siya basta nato gwapo kay story mga kaigsunan. Chat dayon ko dito. Chat ko jung ako siyang giingnan. Ingko Bradley pay gyud ko nga giluwas kas Ginoo pero na ako itambag nimo iyaw yung kumpiyansa. Pag-ampo diya, kay lahi rabang tao, human sa milagro, unong kabulan ang mulabay, malimtan na ang Ginoo, pati ang milagro, nibalik na bisyo. Niinom na, kung saman, sugal na, human naman. Naapa ang trauma, pero nakalimtan na nga ang Diyos naghatag day niyag ikaduhang kinabuhi. Mga igsoon, naning manindot nga kagabion. Mama Blessed take a life of 54 years. Ang akong mama namatay 58. So tag-upat. Niaksyon may akong kabalaka. Delikado may murag 4 years ang gapi. Salamat lagi mi at kung yagi. Ano mag-reunion gud mi. Muna nga magkapalikod pa ni sa itong reunion mga kadinas pamilya. Ha? Itong December, mo ito, last na mong picture rin, perti para mong bibuhan din Si Mama Blessing, ala, besag na kawin ko, lingkod na kay murag malipong na kain, ilikaon, di mo na kaon. Kulingkod na Mama Bless. 54 igsoon. I know you have something to tell. Na kay masulti niyang Di Mayo, na po kay masulti niyang Dili Mayo. Tanan, kumpleto. Kaya musugutan sa dili, pamanggoy na itong ma-please aning kalibutan mga igsoon. But there is only one thing that I want to live. Akong ibilin sa tanan karon. Nga samtang buhi pa ka, lipaya ang Ginoo. Amen? Malipay gani ang Ginoo sa tuwa mga kaigsunan. Dili lang yung kaniya proteksyonan. Tagaan pagyug kag kinabuhi nga taas-taas. Nga akong pinagaganahan. Kana bitong pagampo bitaw. So nga, bahalag mo edad ko 100. Di lang yung ko magango-ango. Kaysa maningkamot kang mamuhi magangungo, perti yun ng problema ha.
Muna ka mong nanas pangidaron. Ihatag na inyong kinabuhi sa Ginoo. Kaya magsige pa mo katong sabungan, beer house, sugalan. Ang unsa man mo diha? Inigmawa mo, di yun na mamisita ninyo. Wag yun. Sayang kay inyong kinabuhi. Nahugoy ninyo tanan dito. Nahugoy. Perting lisuda. Mga igsuon. That's just a warning. A warning karatong tanan. I am not telling you because I'm a pastor. But I am telling you that that is the reality of life. Don't give your life to the world. Ang kalibutan, di yun mubayad sa inyong hago. Gani, mabiyaan pa yun talay. Oh. Kay kani, usag yun akong gitambag. Amot, kadungog ba ka papalulong? Akong gitambag kang mamablis, mamablis. Unang nagtrabaho. Ayaw nagpugsa. Dagan dito siya mga kabalaka. Kabalakon mo gini sa mamablis eh. Hilimon kay dagan pagigugutang pasad ginang utang ni mo manggukod-gukod niyo muna. Isa sayang manggod, ko ayaw. Ayaw kasayang eh. Muna ko isulti ka ninyo mga kaigsunan, mga igala. Once you still have the life, enjoy it with the Lord. So that the time nga ikaw ihigda aning gipanganlan og lungon, dili ka mo. I do believe. Bisan pa sa kadaghag gipangkabalak-an ni Mama Blessy, she died in the arms of Jesus. And that is the most important thing. Amen? Amen. Aron di ta makulangan. Muna giingon nga hapit ka maluwas. Kanang word hapit maluwas? Sama na? Huwag yung ka maluwas. Mumawar ko na nga, hapit ka na kasyat. Oh, huwag ka kasyat. Pagbalik mo sa bench, bukbukon ka scotch. Ikaw mo'y dahilan, di na mo ang play. Anong wait sa man ka? Sa, dita ni mo to coach? Hapit na siya. Hapit, lagi. Pildi man ta. Ano sa paghapit mo? Namingon nga, hapit ka na kasulod simbahan. Hapit ra. Hapit ka na kaampo. Hapit. Perti hapita yun. Hapit ka na kabasag Biblia. Say, biyaan Biblia, biyaan ng ampo. Say, gamito ng Biblia, niwaan na. Gamito na tong Biblia. O nagsakit na, dili yun na mayo. Sayang yun ang imong kinabuhi. Mas kita, diha patas Facebook, mas trending sa Facebook, naibalo. Trending sa TikTok, naibalo. Pero trending sa imong kaluwasan, pagpangutana, unsa man, unsa ganito, loading na ta. Igsoon, you will die soon. I will die soon. The question is, are you good enough to die? Unsa gingon ni Noynoy Aquino, tapuson ko ni sa saying. Sige ngayon. Unsa gingon ni Noynoy? Kinsa na si Noynoy? Ha? Nagliga ko? Sibuyas? Taga mong kayo na? Presidente na to. Benigno. Basta Noynoy Aquino. Ay, istorya na. Kung sa iking niya, be, give me, agoy, murag di mo taga Pilipinas ba? Ganahan kay ko na, the Filipino is, Worth dying for. Oh, I like that one. The Filipino, o Pilipino ka, ingon pa dito, the Filipino is worth dying for. Kung sa kuno daw, ang mga Pilipino, takos ragyong pagkamatian. Muna nga kung ibilin karon, if time will come, you will die. Takos bagata. Kasi magmanikabot pa kay ano man, ay gusto na ko musimba, gusto na ko bumasa sa Bible, gusto na ko muampo, sorry mo ko na ICU na ka. Wala na. It's time for us to do good. Because the God who created you will return, will repay, and He will renew your goodness when He will come. When you die, He will just declare, the God of heavens will declare, come out, faithful servant, you have done good things for my kingdom. Come, enter heaven. Ang Diyos, magapanalangin sa panimalay ni Mama Blessy, though it's hard to accept as of now, but believe in the name of Jesus Christ. Soon, ako nagampo, kapapalulong, kang tumis, iyang mga umagad, naot ang kamatayo ni Mama Blessy dili usik. Ha? Naot dili ni mausik ba? Mao ni inyong kuptan sa panimalay ni Mama Blessy, sa tanang nakailan niya, ay, musimbag yung kumaning kamot ko, kaya para inigbalik sa Ginoo, mag-reunion may, kaya basi inigbalik sa Ginoo, magbulag-bulag na inong tani. Partang lisuda. Himuan ninyo ni kadasig. Paglubongan ni, ang kamingaw na ang pagbati na pero timan
luyos kamatayon, naatay kadaugan diha sa Ginoo. Ang Dios dili magkulang sa paghatag kaninyo. Maayong gabi kanatong tanan.